So silong sa ta, grabe. Di kayag mga 10 minutes nga magbabad ka sa init, murag di magsilbi. Samot na nga grabe gyud ka init. Di pareha sa kanang natural ra bitaw nga tingga nga dili kayo init. Ang adlaw ay sa lipod. Sus, grabe. Init plus init to dato ang kuan trabaho welding tinita. Saan naman igor naman kita trabaho ani anong gi ato man giswayan ning trabaho ani mao naman gini atong trabaho di ato na gini antuson sa grabe yun. So gamay na lang ang pagkuan na lang kuha na ipapabarog ba na naman na okay namang paslakanan na ang pagplaster lang na pabarog wala na to tikdul ba nang labok-labok ra bitaw labkan silungan labkan na sad maura na siya. Nilandong-landong naggambay mga kapobre landong-landong siya gamay init gid mga kapobre. Kita mo na mga kapobre, akong nakita mga kapobre. Tawag yun na ba naghukas nas bintana nagpahangin. So man natagtaon mga kapobre sa kuan atong ang boom ang kuan niya atong kuwang ang support na lang. Kana bitaw inigal sa boom nga di siya ana kayo uyang mo ba mao na nay kuwang siya o diri ang iyang likos sa dapin para di siya kuan siya di siya magkalo-kalo dayon butangan natong shackle ang iyang kuan namtay kalo gihimo sa babaw motoy butangan natong shackle niya shackle U-turn buckle para ato ibanting dire asa ta ato ibanting na basta na mabantingan na siya para mura si silbi og muna iyahang counterweight ba para di siya duko. So naghimo na ta diha ato nang gi halob ang iyang kuan iyang punuan sa iyang bangag. Gawa sa tulungga ato sa ni bidyuhan ato ang himo pero ni muna ato ang bangag yaliksan tani diri og kabilya pa dito sa babaw dito likusan lang siya para di siya ana-ana muna na siya muna na porma sa tumbo mo nya katong kalo-kalo niya mo na ibutangan og U-turn buckle dito ibutang para di siya muyango dito sa ubos. So man grabe ka kuya pertinita gyud.